Okay, maing hapon, no? Niagi ko diri sa lake na, nakadaan na jud ko og tilapia. Para sa dos compañeros, kusog Niagis pastor, kita gininyo na si Mr. Kuni Umayan. Ay man ni siya. Diara. Okay. Yan diara. Ato ang gitong ganahan maligo. Di gi mo malumos kay na may yung kakapyutan. Okay, nara ang lake kita na. Mo ni dire. Dili na ni kaabot sa bando imong tilapia ter. Murag. Chopo man bilin sa mga nakasay gamay. Gamay. Mahal ang tilapia Tilapia. 300 na kilo. Pagit pa Okay. Para sa akong partner si Pogi. Nakita si Pogi nagbuhat na sa budiga para sudlanan na namo sa amo ang kanunon sa tilapia. Okay. Nara. Init lang kayo, di kay nato makita pero ambot ka ani og inig-post ani og maklaro na ba ni? No? Mao kini ang area nato diri sa Toledo. Sa Lake Binsis. Okay. Katong mga mahiligon og ligo-ligo sa mga lake, pwede ra mo mga diri. Katong mga kauban ako sa grupo nako, katong atong mga artista, mga binisaya, mga dancer, mga balancer, snatcher. Ari na mo diri. Kaya daghan kay ma-snat diri. Mga kahoy. Wala sa bando, wala na tilapia. Pero pasensya na ta nga og mawahi mo di na gi mo ni kay wala gihurot na nagkumpra diri. Di ay napay daghan sa bando ay. Napay daghan sa bado. Okay. Untong buaya. Naaday ko noy buaya kasi ganahan ko kaog buaya. Okay. Bye-bye. Bye-bye.